Saan man pa TikTok? Way sounds guys, way sounds na yung TikTok guys. Hi guys! Good morning! Welcome back again sa mong channel! Tara guys, uban na mininjo guys, manguha og pako pero ibili na mas kim-kim guys, kaya delikado unsag nay mananap. So ibili na kadamo dani bibi ko. I love you. Gis ni papa. Love you papa. Yan na kalambing among dalaga guys. Sa mara nang ibili patanawon na sa og mga dinownload na mas YouTube nga katong mga twinkle twinkle, unsang kantahanon, mara jam ibili na rin. Love you na. Kana papakrol. Patrol ko no per, may sang kuanon. So magdami karon og sudlanan, asa man sudlanan pa. Bani ra men guys, manguha mig pako. Na. Hindi ani papagabre lagagyanan guys, kay grabe naghanag kaniingan ni tunok. Lain naman isang ko anak kaya daghag tunok kana magsat-sat tag isang tunok no. Mura may ang sa kipi guys kanang isang dahon nga ni ba. Ha? Mo lagi wa man ingan ni sa una guys dari sa mga agyanan karon ana namang daghan ha. Stilan. Darami agi guys, sapa tabok makakuha mi dadtog pako. Da guys, day mga kuan lingin-lingin sa kani, ya. Na. Daghan na lagi. Napud. Mura lagi to ka manok, bug ako na pa sa isda na. Hala. Saan? Ha? Wala na kuan guys na. Tumungan man nagsud. Wadi ba kana? Daghan ra basud na ada na nang kuan guys na ada daghan. Ingani isang dahon ya. Hani kaning kuan na ni, maka ni. Ngani isang sud guys dia, tumun. Gini dari. Daghan sa bunga na. Begini pa dir. Daghan gabi guys ya. Dia nami dari pakuhan mo nami. Pakuhan, madulang magnapay udlot. Ha? Kana uy hala na daghan. Uy, sana all. Daghan lagi og udlot. Wow, dia guys, daghang udlot ron. Pabot rin nagkugig panguha. Dia. Ano siya paku. Kana na nang giring-giring. Pwede nang giring-giring guys niya. Ano paku. Giring sa ilot. Tanaw na agyanan pa dir. Kemudian dohas gabarin ngari guys, wala madadag mga chikiting. Wala madadas kim-kim kay labeng. Utot ta. Uy. Mo na makaro sinangag hapon guys. Ipang utot nagsugod. Stilan. Ano kay daghan. Guys. Hindi na guys. Mga sa mi karidot. Na guys, ang daghan na na. Nagikuan ng maudlot kitan maninjo na. Lami ka jo. Yapod. Mga sa mi. Na mga pakuhan na dani tanan guys, dani na. Kita naman sa una dahil magkuhaanan. Dani nga dito, pakuhan na. Yeah guys. To. Ako dia. Lami akazo. Kaya yung pukuon. Fresh na fresh. Hindi mo pagkabukan? Pwede ka azo. Pwede kasi ako pakabukad. Tangkuan. Yeah. Wow. Lami ka azo. Dana. Tadan. Tadan. So guys, nailaghan na rin. Pwede. Oh, dira. Daghan na uy. Guys, mga pakuhan na tanan. Daghan rin ko lami ron kay gikan gipang uwan. Guys, paku fresh from kasagbutan. Fresh from pakuhan. Mao ni pakuhan na rin sa among area guys, dari sa among lugar. Daning area mo ni pakuhan dani. Dani na lapit na naglibot. Na. Daghan mo pa? Ha? Okay, di pa guys. Minsan nang gimaw ra mga udlot guys na. Mga udlot sa pako, nang gimaw ra. Tapod pa na, nagkuluk-kuluk pa. Ito. Guys, ay mga sa may pako guys, sa marong patanawon ang daghan ang among kuha. Dana guys, dia. Sudah pay katampok guys dia. Ngani sa purma mangeluk-keluk, ngani ba na? Ngana sa purma guys dia, keluk-keluk. Hinay lamang takan sa simbakog na mananap kay labeng ra ba. Sudah pay daghan dato to ah. Huwag na dana. To ah nangeluk-keluk agi. Dapat dari guys dia, daghan na kazo buyag. Buyag kazo. Ya. Ada guys. Dapat nang tapok sila. Wow, kadaghan. Ana guys, sortian nga na mga ron guys, nga grabe daghan pako. Daghan kazo udlot. Na. Wala, dapat guys, dia
Asa. Dalang ko guys. Isa nakap. Napagaan. Sadar pa dere. Okay, na guys. Sagamang kuha. Na guys. Shot the bull. Okay. Di ana guys. Isa nakabagan nagamang kuha diya. Swerte jud karon guys. Kay daghan upak ko. Tapod. Oh, di guys. Swerte rong kuan na. Eskwelahan man good. Wala ko nga parents busy sa kuan. Yeah. Kami busy pun mi dari pangutan. Yeah, guys. Kinadaghanan mga besh. Mga besh. Gara. Padira to. Lagi isang kuha. Nalagyan lang na kaso. Ya. Swerte din ron. Kuanta nga ni daghan. Pako. Pwede guys, daghan na. Di kan man good giuwan si Jamo nang arang lagmi akadug mga pako. Nirot si Jag maazo. Anong ngudlot si Jag arang lagmi ah. Ini ang isang udlot ron. Dapod ya guys. Ya. Dapod kita ba mo? Dapod. Dara guys. Yan na. Yan pa. Tapos paparalingawang pag-abril eh. Yan na guys, ang ating paku-paku-hens. Apa guys? Ngayon isang purma guys na nasa punuan. Kana idapi isa lagi. Kana lagi. Kapag ngon tatang pupuon. Kana. Ngantura siya guys. Tara siyang puon. Tekong pagkabril. Bantay naman pagkanjag na ay mananap. Dapat guys. Yan tago. Ara, sana kasi dyan. Tapod. Kapit yung papagabril. Yeah, baka na. Na guys. Nagbarag. Kaya na. Nga ni sa purma. Ako ba ni bukad-bukad na. Ano ko dia? Okay. Yan na guys. Sa kabagang pako. Dito sumida to ilas. Surami guys. Kaya daura mandari ito unahan. Nalakda na dalawan mi kay basin og napoy daghang bayabas ato mamayabas mi. Ang puzang tagaan na rin pako. Kung magkakaon pa dari beres ng pako lami man sila guys. Dapat Tulis na Na guys, sagulin jag isda nga sinabaw. Pwede pa ni abot ang sardinas ya. Sa kabagan na mangkuha guys ya. Iki na. Sa kabagan nga pako. So guys, modit so sa mi kari dito ila flora mi kay mo puzang tagaan og pako. Nang ibit-bit ang sanilas guys kana bugto nalapukod. Sulod datang papagabrik na sana ni lusot ning agi ana ni. Basta madalik jat kuno mi dato ila porami mahapda na naikuan pako. Nami ung guna kuan ng tuhon. Wala na basig may bayabas dara pa mayabas ta kali ju. Guys, na siguro bayabas dari. Ya. Mayabas ami kali jut guys. Dalami sa highway. Di namin la porami guys. Guys, dalam ila po kami, mga binuangan, nuroy migpaku. May ina na malig na migpaku. na. Naman good? Sila ya. Ang lakaw sila? Ano na mabilan? Amuli sa langga? Gahapon na ba to? Binan na naman. Bili to ka. Amuli na mabilan guys, kuan. Namaku magod ni? Namaku mi da bakal biya. Ako na lang. Kaya pakuhan niya ba? Purami. Pako. Ako ba yan? Nila man dari mi. Ako. Pako. Para asam utanan. Hindi man sa panon. Sa gulis da. Bili ko ni butang sardinas. May kalabian nila. Salamat day. Salamat long.
Wala rin. Dilagdat ni kare. Kung dapat tong di nga rin palis. Deur man pod. Ha? Deur man pamida na. Ay, Ginara man mi karangi. hindi ka pa magkarangi. Naramdaman na. Ara sa mi. Ah, So guys, to na naghatag na may pakong florami kaso wa dihas florami kay to ako nang tagbilaran nga nagpapangundoy. Pamana ra magibinlan og pako. Kau na may utan dato flor sa Antonio mo. Sa ulan ba to nimo isda og sa Antonio mo butangan pa to nimo sardinas imong gisahon. Nangin may kubiges kay grabe gising uhawa. Unahan raman dari guys aga mangkuanan og pako. Dari kat laman may dari ditso hapdan pa mas florami. Dadto spikas lami hatdan dito sila sa nanay kaso aga mong motor gabaen. Gaba magamang motor wa na mga paadyo do na kaadlaw. Ano mi ka di mi kalaag-laag sa baklay sa laman mi. Pabor man dari kadto dari sila porami on rit sumi dari guys. Doong na may uli guys. Lami tatuhat dan sila sa nanay pa. Kaso laman guys gaba gamang motor mo nang di mi kalaag. Nagduha ka. Duha na kaadlaw nagbaklay ang mga kuya mga estudyante kay wa man naazo ang motor bawo saan to pag sa kay gaba dato na may nagtingog-tingog sa sud. Hindi kan mi nanginhas na kuan man siya na daot pastilan baklay sa mga estudyante diyan to na mapazog na nami masindo daning kuan pang aduhay mang lakted guys nga to so lusok na to sa kalubian lusok tapos dito sa pa tapos amo kakao guys dia na may kakawan na rin dia mga adu mi isang buok habog man nagaban na ra kay deeh aga nabu man ra siya ko ako isa ginay padir na mi agi guys dato bungon natabok ngantuk sa pa tutukad na ngantos amang nangabugto pa dyan sa nilas pastilan magdiniil na naman ko guys mas papa nabasa ng itlog darami na agi guys mga pa may pakuda to sunahan dangag kaadyo paghinay pastilan guys sige abarihan ng papagabril ag kakao ng kinawat Ngibog kakao. hmm? Ngibog kakao. ngibig ko kakao ron dawa tamis ha kibi lumi guys Nami maglaro-laro guys kay kutasan. Tagay ko pa. Yung hatag. Ikan. Naga guys. Ngantayin so diag kakao. Amis man. Amis. Amis guys. Buwang nga. Ayan, nag-umra ba? Yeah. Tahan na laro-laro eh. Ano guys, kapag nagkatid ng bazabas. Yeah. Tapod. Hala, nabiyabas. Tapod. Pamayabas na gazid mi guys. Kaman yung timananan, das nangagi. Dako man yung puno, natumba man des pagbagzo. Di ara guys. Di dako. Ya, uy, dah sakto diri mo ma'am. Ya, dan guys natay balikun. Tugmatoy para managaban. Ya. Oh, di ba? Tara guys, tami kong bayabas. Okay. Mantag bayabas guys. May kadyo. Terus ko pa dyan kay punuan. Ngita pa dari. Bugtong. Gagmay pa. Balikun na niya guys. Nagka-view dari guys. Haba. Lala, naku ah. Wow, sana all naku gija. Gak dia pud. Dan yung kamalig bik. Shout out Maribik na Singapore. Nagilang kamalig guys. Father. So guys, agamang bayabas sa kabagan. Itaw pa ko ng ubanda na. Bayabas. Doon na may uli guys. Abot na miss bye guys. Kung pa yung pag-abot. Yeah, gamang makuha. Magkuha nga pakuog. Dahil na guys, ang mga pako. Kuha may dahon guys. Kaya dari na mga ibutang si Sarong Bugnaw. Manindad na ito ilas ma. Marilyn. Kura. Kanani pamutang si dari guys. Kaya mga anak kang bugnawan ba? Yes no. Nada pagatung. Baljabas. Dia guys. Hello. Di pa adun karon di mga banggi.
Panog! Okay. Yan na guys, nabutang na naman sa mga dahon. Karong fresh siya. Ito na mo nang paghihatan sila sa tatay dito sa ubos. Okay. Daga pala man sila nanay. Lami ipang hatid ng uban. Kasulad man, gaba magamang motor. May masakdan guys. Magbaklay ra ganin ng mga estudyante. Duha na kaadlaw dahil baklay do estudyante. Hala. Si Father, magkuha na pa si Father og sikwa. Para yan na ra kadag ka. Lami na siya. Tana guys, sagatang sikwa. Tana guys, sama nang giandam ag sikwa, paku og bayabas. Dato pod may pipino. Karon pakitan guys ining panang dadto sa mga sidlanan pipino, sikwa og kaning paku. Kare maring utanon guys, diya. Ala ni uli mas kuya kin guys, update ko na sila ron uudza. Asa man nabugto yung bag? Nabugtog bag ni ja. Mo nakuha kay guba magamang motor. Ay batang na labi. Uudza uy lajo ra ba dyan bugat agda. Nang bag na lalagyan na busag na. Nga nahilos man di ay, wa man nimo ko ana. Ano dyan tao nagpasaan sa isang bag. Da, arang ko ana. Pag ilis ka, luwi lang man kadong singat guys. Wa man lagi pag kay cellphone i-text. Wa man kay pag hapdira ka. Di man sila mag ganihan buntag i. Kanang buntag guys, gabak layra naka man tawo lagi motor, nagaba man ag motor, wa pa maadyo. Mauhan ni gaba dadto. Stilan. Batikin ni nga nagadjunakin, nansi mapagsuway basta estudyante. Basta kay Ma, scout. nga Kaya mag-scout ni. kano saman? Sunod. Isa may color. Green ko nang dari. Green na agribite sa grade 4. Green na agribite guys, kay grade 4 naman. Jag short kaki gihapon. Kanay nga na gray. Yo day. So magkuha na day guys, mag scout na sa Kuya Kinkin. Sunod si Mana. Kano sa? Domingo apil ka. Yung kang ma'am. Apil si Kuya Kinkin guys, Boy Scout. Pasaan nitong sa isang bago kari kay makuha ang papa. Kay bawag hapdira ni si sabi na maghuldi ron. Pagilis na lang kay basay mo likod la. Naging sa lagi pagkuha nagguba magamang motor guys. Des katong nangin hasmi na guba man pagkaugma imbis maghatid na sang Kinkin na karaw-karaw sila. Hadlek man padaganan kay sang mo na. Samot sa kaguba. Pagilis na be. Magluto tan sa paku. Naidaghan natang pako nang wamis papa. Dara guys, naglain ko dari di kay nay mo palit og balik 20. So sang lainan dari guys. Agkari mo ri among gulayon unza. Kay butangan og sardinas, di guys. Kari nani palit og balik 20 guys, mo ri ang ihatag di. See, natay halin, natay palit og asin ug bitsin. Di. Dara guys, kuha nagamang kuan. Dara may halin 20. So daki abar jig kwarta. Na 20 ra ba jay among. Ngita pa ko dari sinsiyo guys ya. Salamat sa ning palit.